Wow! Madali lang. Kaulat mo tayo yung instruction. What? Sa mga mo? Instruction. Dili. Sa mo ito yung mungkin pataka na makaglito. Oh, sorry, good. Kuya, magsugod na tag-exercise kuya, excited na kayo ko ba? Ginoo ko ni mo di ko yun. Sa man imong outfit, mag-exercise man ta, dili man mag-zumba. Hindi lang may kuya, ang ngayon, bitaw ko. Ang ngayon si umata, mura may tikling anay mong purma. Uy, bantoy, nawain mo kay ka. Trobog ka, bali na chinilas di mo. Taysa! Murag kulangan na po mo ba? Late na po siguro to si Anjo. Lang, ang over na po to'y, klaro kayo. Na, turao! Sus, ginoo ko si Anjo, ni Saka na po sigurong laan niyo. Lah, napasmuhan na po na ba? Uy, Jo! Nagusto mo ka diya! Ali, dire! Oh, abay na ogdri ah. Let's go. Dre, nagdinaot naman po ka. Eh, Jo! Sama na. Oh, sige, tisikin. Naigo ka ni Kumo na ko, piti ka. Ay, igar-gara nyo, basik ako makakontak yan mo na. Bali, iuron. Sus ko, yung sumbagan sa kani. Rugmok, yun yung ngipon, buwanga ka. Ay, silop na mo! Sugod na ta, pero inyuhang instructor karon, inyuhang kuya. Na, mo na instructor na mo, pirting man ang payata. Pero ayaw kumpiyansa, nagka 6 packs na siya. 6 packs lagi, pero ang ribs, 15 kita ako. Ikaw, William ha? Tarong, William ha? Taka ang pagkaon sa balay, buwanga ka. Da, dili tagaan. Ate ko, manggod kuya good. Outro po kan si Kuya ka, katawang po gani ka. Wala manggod, ana ramang gani ko. Nga, sige na ba, Steve? Oh, kondisyon na kayo ko ba? Iat na mo ni palahubog ko. Oh, Sige na, dito tao na oh. Tara. Jo, may go na ito, Jo. At kini buangan ni on. Kung ano yung gamito na? Oo, na jubi ako diri jubi. Bike, uy. Uy, ako ang bike. Uy, ini. Tay, di man ibang boxing, pero sige na lang. Inanay mo gamit anak, kay makaguba mo. Kabayad yung mga bataa mo, o pa'y swerte, mapriso mo. Kanadagan ni kuya, oy. Sus, ginoo ko ni mo, Jikoy. Nga nung ginana, ni mo na paggamit, di man na mao. Dili di anang kuya. Taka raman ka, koy. Baliktad, mana dito ka atubang oh. Baliktad, yung kagutok ba? Ay baliktad din di ay. Wala man pag munak ingon nga ingan ni on di ay. Ginoo ko, dahil kayo. Dili na inana, pag kami tawa, bi. Ani oh, tanawa ko ha. Ugo, bataan ni Ana, oh, Ana. Ay, ana ay. Bus, ginoo ko. Nuri go, wala ko kabalo. O, kana. Ah, Di man di ka kabalo. Ano pinanaruto? Grabe yung gadaw tani may gisuna. tudluin na lang na sila mo kay ikaw ng instructor. Sulan mo, tani. Sige, lingkod sa diya, kay tudluan ako ni sila. Kana, Koy, tama na na imong gibuhat, Kuya. Mayo. Time to. Times 2. Pagtarong na lingkod dito. Naruto ko. Naruto, bitaw ng naong ni mo. Na. Ikaw, Toy. Good job, Toy. Nice ka na. Maintain lang. Ginoo ko, nagtama na po din. Hangover na po din. Go! Saan yung bataan ni exercise? Matulbang ka. Kusong dagan, no? Yati yung kang tawana ka. Nag-inom na buka gabi, ino. Wala, manggod, napingis ako. Ay, nag-inom na magabi. Sus, lamiam. Binuhan pa ako, Noy. Bo, dito na punta sa Pikas ba? Ang balin ta. Sige. Yan na, Jo. Nahiganan dito, higanan. Ano si mata kit kini oh, hidain eh. Tara. Toy, dito na, Toy. Ayun na. Ay. Hoy. Si Bagap. Tapoy na. Sus, ginoo ko, sikling dali. Ikas na punta, tara. Tabeg. So, dirita maguna. Bo, iday mo sa ilang saan paggamit ana. Sige, tanaw mo, dali. Paduol. Mana ya? Dali, tanaw. Dira sa kilid, Jo. Ayaw diya. Dali. Tanawan yung tarong, ha. Ge. Nani yun na ipagamit, oh. Di man kakadaog anak ya? Nah, mana ya kalibangon? Sa kabalo. Di man kadaog ko. Hindi mo kabugot, mandi yoni. Bo, kaya na nimo? Mura makagdagliso dira ah. Kurug-kurug naman ganyan kamot mama. Boli gina, patik-atik, di man ka daog. Atik-atik kayo kay nahungita na ako, awit no. Ay naku, tama na. Ay. William daw. Kabalo ako daw be. Nawa ko yan, saan ni paggamit ko yan ha?
Dali na mo kami tayo. Ginoo ko, William, makaguba ka, makasala pa ta ana. Rush mo kayo gamit yung bataan eh. Pero tayo sa... Asa naman po ito yung manghod, William? Wala ko kabaloy. Pati man yung bataan ni asa man na ito. Jesus, to araw, kadali lang buhapason sa nakuning buwangan eh. The wheels on the bus go round and round, round and round, round and round. Wheels on the bus go round and round, all through the town. Unsay taon. Iya, Ano naman kadiya nga dito, man mong giingon. wala mo kabalugot. Kikiat, rin mong naong dali. Kana, very good. Tama na inyo ang ipagbuhat dira, permente ha. Na, dali na kayo mamoy, busy ka kayo. Wala ni sultan ite. Basic. Kana, Toy, maayo na yung gibuhat, Toy. Wow. William, tama ko na, tama. Oh, lawas si Enzo. Ikaw diya, sundukan na ilang gibuhat, dali. Sundukan, dali ah. Kuya, dito man ko kabalo mo balik kuya. Tunto, gining bataan yung buhay, ira na. Buyan mo di kuya. Ana, kabalo ning bataan eh. Anaon di kuya, sa'yo naman di kayo. Sus, ginoo ko ng naong nga, perting pangita.